Hi, hello mga kabisdak. So niya na usab ang atong ginahulat o gipangita nga sugilanon, what the style. Usa ka babae ang magtatampo karon ng ngalan og si Pin. So kini siya pilian kayo nga babae. Gusto niya nga hatagan siya sa tanan gusto og kwartahan og dako pagyud og bunal. So mao kini ang sugilanon, uban ko ninyo sa pagpaminaw sa maong drama. So kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong YouTube channel, palihog ko og subscribe o click po sa notification bell. O dili na to ilangan, ato nang isunod ang maong suglanon, what the style. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Sipin, ginaingon, dili ko day maayo sa usa ka babae nga sobra kapilian og lalaki, kay mapunta ka sa lalaki nga way ayo. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Gibuwaga na sad ni Mos Donald, naunsa ka bayang bag-o pagani mong nagkauyab, buwag na sa dayon. Akong ibuwagan, uy, tihik ka ayo. Mga yutag kwarta di mo hatag, mas may pagbuwagan. Tihik pa, gamay pagbunal. Ha? Itaway ayo. Unya ma si Darwin. Gusto na ko kung mabalik siya pamisita na ako, sugto na ko siya. Kay dako siyang sweldo, kay dako kuno nagranggol sa ilang kumpanya nga gitrabahoan. Ay, nagsiki ka man lang intong ilis-ilis og uyab anaka ka, oy. Madugay si Pino, mapunta ka man gyud pinilian, day. Di ka na mahitabo, ma. Kay di ko mo pakasal og lalaki nga dili makapasal sa kung gusto, no? Salamat isipin nga gisugot na giguni mo. Tungod kay nakita na ko nga halig akong ugma kun ikaw ang akong mabana, Darwin. Oo, oy. Hayag kayong imong ugma. Kay dako man kog sweldo sa kumpanya nga akong gitrabahuan. Pero daw, Darwin, mo-prank ka lang kong sulti ni mo, ha? Di na ba ako virgin? Naibaw ko nga dili ka na virgin. Bisan dili ka pa musulti. Dagang ka na gud laki nga nauyab. Apan manginaot lang ko nga ako na ang katapusang laki nga imong uyabon. Magbinuotan jud ko nimo dong, basta hatagan lang ko nimo sa gusto na kong pangayuon. Salamat kay ding nindot nga blouse kay mo gipalit para na ako, ha? Kanisod pa humot, nindot ko ayo. Mahal te ka. Busa paliton ko ang gusto mo. Huwag ka ng rilo nga imo nagustuhan. Sa sunod sweldo na kong paliton, day. Salamat dong, wadyo ko magmahal kisugutan ka. Di pa sa kay ko nga nauyab te ka. Tanas food court, day na. Mga unta, gutom kayo. Ay, hasta ko gutom na sa danadang mga unta. Busugan ako, uy. Excuse me. Karon nga, busog naman ta. Manutag mabugnaw nga lawak, day. Okay, Tong. Pero basta maunat akong giingon ni mo, ha? Di na ako virgin. Mahal te ka. Busa dawaton ko nga dili ka na virgin.
nga ako karon nga makuha. Salamat dong. Pero buhaton sa tako ang tanan para malipay ka na ako. May kay kumukaon og budbud ka tuskig kaayo. Apilon pa na ko kaon ang duha ka balot ka dunay balhibo. Kay kadamihan ang paminawon eh. Magini akong gusto nga kaunon nga akong budbud ug ang duha ka balot. Pero kay ako may laki, ako'y mo nagkaon sa imong bingka. Sige dong. Kan may akong bingka ha. Check-in tag hotel. Nagilok na ning ako. Kanahan na kayo siya nga kanon dong Darwin. Sige pa Darwin. Puno ka o may Nga naman ning daan day. nga na bitaw. Ingo bitaw ko ni. Ay, buo na kayo mong brief. Hala? Grabe ka na ko. Uday kay gidanlak mong gugo. Bukang imong junior. Pangitaon no? Asa na kita? Lagi magkakubid akong engineer day ko mga gamay. Mo ba? Pagpili mo lahat day kasi gusto nimo kaunon ang gamay ba o ang dako. Kini na lang gamay, oy. Kani na lang. Sige. Kalami. Kalami. Mura mo, nag-ugom ani kindiment, eh. Hoy, lami ba yan imuha, eh. Iwasan na lang ni kaya na. Anak lagi mahimo. Imo na sang gibuwagan sa Darwin. Ibuwag ka na ko, kay human ko niya napalitan og relo. Kuan man, wa mo ko malipay sa iya kung mag-sex me kay kamaya lagi. Itlog na gid ako. Hala, si Pin, kung tinuon kang mahigugmas usa ka lalaki, day no. Dawato nimo ang tanan kung unsa may naan niya, day. Ay, dili gid ma. Di ko mabuhi ng lalaki nga gamay kay bunal. Kung gamay man kay bunal ang lalaki nga makigminyo nako, mas may pag maghikog na lang ko ma. Unsa? Mao pa yads? Manager og usa ka kompanya si Jason? Yes, Yads. Manager kaayo. Kwartahan kayo na. Og, nakatilaw ko sa nangya. Grabe kay kanako. Bida. Tiko ka. Badya oy, pulos na dyan ka binuang. Pagtarong ba, kay moro ba na ganahan ko, lalaki nga manager o kompanya, unya dako og oats. Oo. Purvida, no? Kung mao na, Yads, ha? Siya mo gipangita. Busa, sugta di siya karong gabi pamisita sa inyo. Sugta siya, Yads. Tungkol kay hayag kayo mong kaugmaon niya, hiwi ng babagin niyo man, ha? Manager ko na sa kompanya. Niya, dako, lagi yun! Gisugot na sab nimong lalaking namisita nimo gabi, eh. Yes, ma. Siya si Jason. Manager siya usa ka company, ma. Og naa niya ang tanan nga akong gipangita, mother dear. Ay, manghinaot na lang yun ko nga mauna na ipakaslan nimo aron mahimutang ka na. Unya, asa ka man karon nga sexy ka naman sab. Mag-date mi ni Jason, ma. Og hisgutan ko na unya siya og kasal. Humana mo og pahimo sa mabugnaw nga lawak. Gusto ko nga mamay na dayon siya nako. Salamat. Salamat kami sugot ka nga manutag hotel. Ganahan mo ko kay taas ka makigdila. Balik ka, be. Balik ka. Ayaw undang ha. Usak oras ka diha, ha? Pwede ka. Usak oras ka. Pwede ka nang tunga lang. Usak oras. Sige, balik. Ha? Tuwa sa prisuhan si Jason? Nadakpan sa mga pulis? Anong gidakop, Yads? Sus, kanahan. Kawatan ba itong Jason, ha? Bumila. Dili siya tinuloy trabaho. May trabaho siya, pero pangawat ba na panulis, di ba na managers ko pa niya, bida? Tarong ba? Lagi! Asam siya napitan na priso kaya tuon ako. Mabdos na ba ko siya amahan? Yads, mabdos ko, Yads! At itihon di ka niya, Ron. Day. Sakpan niyo ko yung mga pulis, day. Huwag kong makalihay, day. Ay,
Baan ka na naptan ko si Malas. Yung mablos mo ko si mong anak. Ikaw ka kay manager ka. Manager kasi mo gitrabahoan. Kawatan og tulisan man di ay ka. Uy, Jason. Tinuod man siya nga manager ko day. 30 mi kabuok sa mong grupo ng mga kawatag tulisan. Ako day, ako ilang manager. Ako day, manager ko sa mga kawatan og tulisan. Kamay ko ba yung nagpadako ni mo? Magunsa na malaning akong anak mataon ni nga way amahan. Nagmahay ko, nagpamabdos ko ni mo, Jason. Hindi ko ginakong pagmahay, Jason, na ka. Day! Sa tanto na kong pili og lalaki, napunta gud ko sa lalaki nga wag ayo. Di siya manager og usa ka kompanya. Manager di siya sa mga kawatan og tulisan. Igo na lang ko sa pagmahay. Bago ito magkasama ang kaagi ni Sipin, din hinding tulumanon. What's the style? Ego na lang sa pagmahay style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos. Dalit sa RMN Production Center.